pesos to 249 pesos only. Libre na ang frames. Lens lang ang imong bayaran. Libre usab ang modernized eye checkup. Kinigtanan, dalit ka na to sa ProSight Optical. Ang maalagaro na, mabiabihon pa no optical. ProSight Optical is located at Quezon Avenue, corner Mabini Street, Barangay Bara, Dipolog City. With telephone number 212-9502. Ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhang ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon ang mag-uban nato din sa estasyon ng atong mga kasama sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, ug usab si kasamang radioman Tax Ilumba, usab sa gawas ang atong mga higala usab. Mga radioman, mga kasama, si kasamang Rinaldo Cuenca, ug usab si Gioni Lumbaring. Kasi yun ang patimbaya sa atong station manager, ang amahan din sa estasyon, si kasamang radioman Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubang baga radioman. Ang atong pizza karon, pizza 19 sa bulan sa Mayo, tuig 2019. Okay, liwas na sa atong kapistahan diri sa Dakbayan sa Dipolog, no? Ang atong ikaduhang patron, si Senior San Vicente Ferrer, no? Atong piyesta kagahapon diri sa Dipolog. Munang moingon na lang po ko kaninyo pag-great na belated happy fiesta, no? Sa tanan dinhi sa atong dapit sa Dakbayan sa Dipolog. Okay, higala mga tinahod nga tigpaminaw mga ginikanan. Ang atong isgutan karon, inline ni sa atong pagsaulog kagahapon, no? Mahitungod sa piyesta. Kay daghan usab ang mga igsuon nato, labi na sa mga nahimulag kung dili mga Katoliko, ang nagsupak aning maong pagsaulog. Kay matud pa nila unang-una ang atong mga kapistahan dili man makaplagan sa Biblia, gani gadugang pa gadugang pa kay mga kapistahan na turon pahinungod sa kabalaan sa mga santos, di ba? Mo gyud na daghan natong fiesta karon pahinungod sa kabalaan sa mga santos. Buti pasabot kung daghan tang ipang deklara nga mga santos, kanang gitawag na tog Universal Declaration, sa pipila ka gituhuan natong tinuod yun nga balaan. So kung magdugang sila, so magdugang usab ang atong pagsaulog. O moingon gani sila nga kamong mga Katoliko, klaro mo nga galapas anang gitudlo sa Biblia, sama anang sa Pinadayag 22.
nga magadugang magdugang sa pulong nga naa sa Biblia. So silutan sa Dios. So kamo mga Katoliko, daghan kay mong gipangdugang usa ni ana kanang inyong mga pista nga wala sa Biblia. Kanang inyong pagsaulog sa pista ni Senyor San Vicente, wala man sa Biblia. Nahadlo ko nga di na ko ni masulod sa 30 minutos. Ining pag-explain ini. Now, ato lang pa ning haon nga mamubo-mubo nga masabtan. Kini bang move on na to na amot lang hadlo kung di masabtan. Kinahanglan og hataas nga panahon. Pero sige lang no. Bisan sa mubo sa sunod pod nga mga higayon nga atong masumpayan, so modako ra gihapon. Okay, now unang-una god kanang giiskutan sa pinadayag 22. Nga dili ka magdugang. Dili nabot po sabot nga sa tanang butang dili na lang gyud ta makadugang. No? Context to context maguna. Atong tanawon sa ato sang susihon unsa nang gipasabot di as pinadayag nga dili dugangan. No? Kay kung itanan na gyud nga buhat dili madugangan, wa man siguro religion na katuman. Nga naman, kay kinagaling ato mga Biblia ron, kung ikumpara sa katupang scroll pagani, scripture sa panahon sa mga apostoles, katong mga apostoles sa una, sa ilang panahon, kung mukutlo sila og kasulatan, sa dihang wa pa sila kasulat og New Testament, ang ilang kasulatan, katupang daan. Di ba? Katupang daan. No? Sa dihang wa pa sila nasulat. Di ba? So kung muingon tag tanang mga butang dili madugangan, unsaon pag-reconcile ana nga sa paglitok anang sa pinadayag, wala pa may compilation nga New Testament. Gani magkaingon ta nga og unsa tong naa sa unang nasulat, ang mga apostol di ay nakalapas kay nagdugang mga libro diri sa Bag-ong Testamento. Di ba? Niya gani awahin naman gani na kanabang na-canonize nga gi-opisyal pagdeklara, pag-announce pila ang basahon sa Bag-ong Tugon. Unya, sa panahon sa mga apostoles, ang scripture wala man butangi og kanang mga chapter o verses o kanang numero ba? Di ba? Sa panahon sa mga apostol, o katong ilang scripture nga nagpunting sa daang kasabutan, wala pa butangig kapitulo 1, bersikulo ana. Wala pa nila butangig description nga kanang gitawag nato mga chapter o verses aron sa yung tunan. Now, kung mo research ta og church history, klaro magayo mga obispo, mga Katoliko ra may gadugang ha, tiba niya, gadugang og mga chapter o verses. Dayon kanang atong i-bookbind nganang new og old, wala pa man sa mga apostoles kay katulaging wali nila sa diyang wa pa sila nagkasulat sa New Testament, karaan pa man to. So wala pa i-bookbind yun nga Bible nga naay daan og bago. So kung karon kinaa naman tayo bag-ong kasabutan, so dugang na kung bot sabton, di ba? Dayon, ang ila pong scripture sa una, wala pa butangi og title, wala pa gibutangi description diya sa cover nga butangan og kanang ni Bible. Di ba? Wala pa. Dayon wala po table of contents. No? Kanang atong mga Biblia ron na may gipangdugang nga table of contents. Di ba? So, mao na. Dayon, sa una, kung magwali ang mga apostol, kay wala pa may new technology nga, computer, radyo, television, magwali sila. Gani, wa pa yung radyo. Sininggitay yun. Sininggitay yun ilang wali tungod kay ato manang masabot kay labi nagdaghang tao. Niyawa pa may loudspeaker. Wala pa may amplifier, no? Audio amplifier. So, sininggitay yun to. Mga dagko siguro ng ugat nila sa ilang liog, no? Then kanang atong kwarta sa bangko, pwede man ang dugangan. Kanang mga ecclesiastical law, bisan ang atong gobyerno, pwede magdugang og mga state law. Diya sa atong pag-ampo, sige man tang gadugang og pag-ampo kay labi na sa mga dili Katoliko. Wala man na sa Biblia ilang pag-ampo kay unang-una bawal sa ila ng memorized prayer. So kung gibawal ang memorized prayer, kay self prayer ra gyud sa ato pa, ang ilang mga prayer wala po sa Biblia.
ingnon ba nato nga sayo po sila kay gadugang sila pagampo, tanawa ng makadungog kog magampo ng usa ka pastors board again o bisag unsang grupo nga dili katoliko kay dili man gyud na memorize prayer ila kay supak man sila ng memorize prayer. O sa ato pa wala sa Biblia ilang mga pagampo. So moingon pud ta nga sayo pod mo kay gadugang mo mga pagampo. Ang ato po mga higalang Seventh-day Adventist, no? Kuan kanang ilang simbahan nga butangag description nga Seventh-day Adventist. Oh, sa panahon sa mga apostol gani wa pa mangyoy sa early Christian ganang naa sa Biblia wala pang puti mabasa gyud nga naghimo sila simbahan nga ilang kagalingon kay katong ila galing simbahan balay alampuanan nga sudlan-sudlan kato pa man tong Jewish temple. di pa man tong Christian temple. O then butangan og description Seventh-day Adventist. Then si Ellen White pod nagsulat og mga libro. Niya wala ra ba po siya sugo sa Biblia nga pagsulat Ellen White og mga libro. O sabot pa sabot gidugangan na to. O kani mga technology na to dugang naman eh. Ya, nakasala na ta kay nagdugang ta, magwali ta radyo og telebisyon nga wala pa man na panahon sa mga apostol. So sayop din na nga pagdugang kay mao lagi dugang no. Dili tanang pagdugang bawal. Bisan ka na mga debosyon. Oh, dili. Kaya ang gipasabot gud anang dili dugangan diha sa Biblia, kung atog yung specific context to context, ang gipasabot ni Juan diyang dili dugangan kanang iyang gisulat diha sa pinadayag. Oh, kana kunong iyang gisulat diha sa tagna sa pinadayag o unsa nang pinadayag, dili na dugangan. Wala man na dugangis Katoliko. Di ba? Then kung sa kuan po dayon kung ato pong sabton kung si Juan supak siyang dugangan ng iyang gisulat sa pinadayag, so masabot po siguro nato nga ang ubang pong sinulat sa mga apostol o propeta ba bawal pod kung dugangan nato. Yawa man na dugangis Katoliko hil nga rago na inyong Biblia ug among Biblia maura man ang ihapa na. Ang gawas lang kay sa Old Testament wa ninyo gidawat nga part sa Old Testament tong 7 books kanang Deuterocanonicals kanang inyong gitawag og apokripa. Pero para na mo god bahin man na sa daan. So dili na dugang kami gali mo akusar po ninyo nga inyong gikuhaan kung musupak mo anang 7 books kanang Makabeyo, Sirach, kung moingon mo dugang na magkuan sa ta magdialog sa ta o magdebate sa ta. Debate nga kanang pagpangita sa tinuod dili ng binurong kay bawal man po sa Biblia ng debate nga binurong, di ba? Kanang uban mingon dili ko no maayo magdebate. Depende. Kay kanang debate god kung atong tun-an parehas na sa kanang pagsaway. Duha ka klaseng pagsaway o criticism. Destructive o kanang gituwag na to constructive. Wala gibawal ang constructive nga pagsaway. Di ba? Pero ang gibawal sa Biblia kanang binuang o binurong nga debate, kana bang pagpasikat lang, pag-insultuhay lang, no. Pero kanang debate nga pagpangita sa tinuod, labi na kung mo debate ka nga with love, no, kalma, dili nang murag hapit kanon nimo na imong kadebate, naigugma mo debate, no. Kanang pagpangita lang sa tinuod wala na gibawal. Si Pablo kapila naka-enkwentro og debate. Basaha buhat 17:1-2, buhat 18:4. Napagali sulod sinagoga sa mga Hudeo, nakiglantugi, nakigdebate si San Pablo. Muna nga kanang uban nga magtudlo nga giabsoluto gyud nila nga gibawal lang debate mao nang di sila makigdebate, wala na magsubay sa Biblia. Pero gani no, pasaylo ako sa pag-ingon ang uban ang tinuod nga rason nga dili sila makigdebate kay tingali na hadlok sila. Pero kung andam ka, tinuod kang magsasangyaw sa pulong sa kamatuoran sa Diyos, dili yung ka mahadlok. You must be andam. Okay. Andam ka mo sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana kaninyo. Unya ka na kung lantugi, diya man na, usa man na sa kahigayunan nga pagpakita nga andam ka mo tubag. Sa imong pagtuo. Di ba? Ingon ni Pedro nga, ginahanglan andam mo sa pagtubag. 1 Pedro 3:15. Diya sa debate, usama na ka dagway sa pagpakita nga andam gyud ka mutubag. Okay, inig pangutana sa imong kaatbang. Di ba? O, di kinanglan mutubag gyud ka.
Pero kung maglikay kang pangutan-on mo nang muiwas kag debate. So, balik ta sa piyesta, no? Kay, pila lang ni 10 minutos sila ni Evelyn. Now, mga igsuon, kung ang pista good nato ron, no? Tay sana, katong akong gisgutan ganina ha. Kining ato mga pista ron, kung nagdugang ang ato mga pista, dili na mo'y gipasabot sa Biblia nga dautan kay nagdugang ta, no? Wala gibawal ang pagdugang og mga pista. Huh? Wala gibawal. Paghimog balaod, paghimog mga debosyon, paghimog pagampo, mga ecclesiastical law, disciplinary law, wala na gibawal kay ang simbahan gitagaan mo po gahom sa pagdili og pagtugot. Ang inyong idili dirisyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot, itugot. Kaklaro ana? Mateo 18:18. Gani kaning lang New Testament, wala man yun magsugo ang Ginoo nga giingnan niya ang mga apostoles, wa maging mabasa dihang litra por litra o bisan nila gipasabot nga giingnan ang mga apostoles tanan pagsulat mo ha, dayon hukmin ninyo pila nakabuok New Testament. Wala sugua sila pagpanulat nga aron i-bookbind, aron ipuno sa daang tugon. Usara gyud mabasa sa Biblia nga gisugo sa pagsulat si Juan. Di ba? Si Juan. Pero ang ubang mga apostoles wa sila sugua pagsulat. Di ba? No, mauna nga magkaingon ta, oy, buot-buot rin na ninyo kay gasulat man po nga mo suguan nga si Juan ra may gisugo. Namo na nga dili tanang pagdugang sa iyop o dautan. Ang gipasabot lang gyud sa Biblia nga bawal dugangan ang ilang gipanulat kan kung say gisulat diha ay di na pun-an na to. Pero wala na magpasabot nga dili ta pwede magdugang og pagampo, dili ta pwede magdugang og debosyon, mga pista o sa pana diha disciplinary law, ecclesiastical law, wala man giingon nga gibawal na. In fact, ang simbahan na ay authority ana. Ang inyong idili dirisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Okay, pero maingon mo, Veritas, kanang inyong pista, nganong gadugang mana, o niya, lahi mana sa pista sa Biblia. Now, timan ana to nga bag-ong kasabutan na manggunta. Unya, timan inga sa Jeremias 31 hangtod 32, gitagna ng daan nga ang bag-ong kasabutan lahi sa daan. So kay lahi sa daan sa to pa mag-expect tag mga bag-o sa bag-ong kasabutan. Kana hinong mga bag-o dili no na insikida nga na bag-o dayon tanan kay sa science, sa siyensya dili man nagin sa siyensya ang pagtuo kay na maglambo man na. Si Kristo gali gatudloan ang paglambo. Dili na ingon nga hala lambo diretso. Kuana inanay gradual hinahinay ang paglambo. Juan 14:12 ni ingon si Kristo nga kinsa tong buot mo sunod kanako magbuhat sa akong gibuhat ug maghimo siya magbuhat siya labaw pa. Nini sa to pa si Kristo nagtudlo og paglambo sa Daniel 12:4 pod naggitagna nga mulambo ang kaalam. Mo develop. So mulambo ang kaalam. Para sa aning mga technology nato, wala pa man sa una panahon sa mga apostoles. Karon naman anong gigamit man nato nga wala pa man panahon sa mga apostoles? Kay wala gibawal ang paglambo sa kahibalo. Nya kana pong pagsabot nato sa Biblia, wala po na gibawal kung maglambo. Kay labi na ang mga apostoles sa una, kung ikumpara sa ka-bright sa atong mga obispo ron, mas bright atong mga obispo ron kay ang mga apostoles gud sa una, ang ilang makita gyung mabasang scripture kato pangdaan. Nya sa panahon nila, wa pa gyud ma-canonize pila ang New Testament. Di ba kato by tradition raman to sila manudlo, wala sila reference gyud nga kanang intact nga kumpleto. Di ba? Sa ato pa kay dili man kumpleto ilang New Testament kay wa pagod na natapok so makaingon ta nga dili sila gyud bright kaayo kay dili pa man kumpleto ilang kasulatan. Di ba? No, sa science makaingon ta ang mga obispo kay nag-compile naman ning bag-o og New Testament sa to pa mas mo bright ato mga obispo. Yan naman, kay naano may ready-made nga Biblia nga nanay bag-o daan pag-i-cover pagkanindot kay sa tanan, di ba? Ang mga apostoles sa una, tanawan ninyo, research mo kung parehas ba
atong Biblia ron sa ila. Nga, sa akong research ra ba, si Pablo ang iyang kutloon katong daang kasabutan kay wala pa may ready-made nga New Testament. Nakuha ninyo ang logic sa explanation nga Katoliko? Oh. Now, ang tubag sa pangutana nganong lahi naman na inyong mga pista veritas. Unang-una, dili parehas ang bagong kasabutan. Si Pablo nagingon nga katong mga pista, mga kasaulugan sa daan, landong to syado. Sa to padili pa tumao, dunay gipaabot nga katumanan ana. Dunay gipaabot nga katumanan, pres gud anang halad-halad sa unang dugoon nga mupatay sila gahayo pagbayad sa sala. Dili pa man tumao syado to ang gipunting ato sa New Testament, kamatayon ni Kristo sa krus, katong pag-isa. Di ba? Oh, dayon kanang katong ilang entrance sa kingdom, tuli man to circumcision, pero pag abot sa New Testament gipulihan og bautismo. Gani wa man koy mabasa sa Biblia litra por litra nga nag-ingon si Kristo gyud sa mga apostoles nga kanang circumcision daan man na landong man na ilisin ninyo nagbunyag. Wa koy mabasa ana nga litra por litra sa Biblia. Pero gilitok na ni Pablo, iyan ang ipasabot sa Colosas 2:11-12. Nga katong circumcision sa daan dili na to. Kay ang circumcision of Christ kuno matud pa niya bautismo na, no? Colosas 2:11-12. So si Pablo ray gasulti ana, pero di kang kakita sa Biblia nga si Kristo gaingon ana ni Pablo. Di ba? Oh. No, kung sabto na to ng Colosas 2:11 hangtod sa Colosas 2:14 hangtod 17, kadtong mga kasaulugan o mga pista sa daan landong. So landong syado, so dili pa tumao, gipaabot ang katumanan ana. Ug ang katumanan ana mao na mga pista na doron sa mga santos nganuman kay ang gingharian gud ni Kristo nakapokus sa pagkamatarong. Dili gali na sa pagkaon, pagkamatarong. Unya gi-discuss ni Kristo diya sa gospel unsa nang pagtulon-an sa pagkamatarong. Oh, gipadaya, giklaro ni Kristo diha nga atong ampingan ng atong kinaiya, itong mga batasan sa sulod. Oh. Mao na sa tupa ang gipasabot ni Kristo nga angay natong sa ulugon ron kanang kinabuhing balaan. Nawa na ko higayon nga sa pag-explain og ayo ana ninyo mga igsuon. May paabot lang mo sunod Domingo pohon kay ato ning pun-an, no? Nganong ang ato mga pista ron kasagaran pahinungod sa mga santos kay mao na essence sa New Covenant kaharian o gingharian ni Kristo sa yuta kanang kabalaan. O nga kinahanglan atong sundon ang mga lakang sa Ginoo o sa lakang sa mga apostoles nga nagpuyo sa kabalaan. Mao na nga atong sa ulugo na kay mao na essence sa gospel diri sa New Testament kabalaan. Unya ang simbahan nganong bag-o ang gihimo niya mga pista kay naa siya authority sa paghimo ana, binding and loosing authority. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot kaklaro ana Mateo 18:18. Mao na nga sa New Testament bag-o na pod atong mga ceremonial practices. Bag-o na pod. Gialaw ta nga magdugang og daghan ana kay wa ta bawalis Ginoo ana. Di ba? Ang gibawal lang yung dugangan kanang giingon ni Juan diyang ayo dugangin ninyo nang gipanulat na mo diri ha. Wow, ingon siya wow na mo dugangi. Kay kani among Biblia at aman ra man ni chapter 22 sa Book of Revelation para sa man sa inyo, di ba wa na mo na dugangi. Pero kung gadugang mi sa ubang butang nga pwede ta magdugang. Sus, nindot kayo i-explain nako ngano ang ato mga pista ron mohaom sa gusto ni Kristo. Kanang kabalaan, pagkaputli. At ang ini yung sunod Domingo pohon, no? Dayon karong alauna at ang ipod kay basin makaapil po ko sa sangka sa katarungan diri sa DXDR o sa alas 8 sa gabi, no? Sa Catholic Faith Defenders. At ang isab ninyo karong gabi, alas 8, no? Okay, sa ngilituan naman tayo igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahang, Mother Mary, baga kidagkuan sa atong simbahan,
diri sa Diocese of Dipolog, pinanguluhan sa atong halangdong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Mula sa number 1 na smart dishwashing paste Ang galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang